matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes, pitsa 12 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong ka-SR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, OWA awardee sa CBIS category gikan sa Iligan City. Unang DigiWork Iligan Expo 2025 ipahigayon. Mga empleyado sa LGU Iligan, pribadong sektor gitun-an ang Emergency Operations Center. DepEd ipatuman ang school sports club sa tanang pampublikong tulunghaan. Philippine Coast Guard nagpabilin sa Bao di Masinloc aron maghatag og tabang sa mga lokal nga mga mangingisda. Presidente Bongbong Marcos gikaingong premature pa aron ibulgar ang pangalan sa mga opisyal nga nalambigit sa flood control project anomaly. Sa gawa sa nasod, pipila ka makanasuran gihatagan sa Amerika og 15% nga taripa. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga kalalakinhan sa nasod sa Indonesia giatake ang usa ka house church. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasakmit sa usa ka Iliganon ang pasidungog sa Overseas Workers Welfare Administration OWA 2025 Regional Model OFW Family of the Year Award. Si Captain Cedric Bravo kauban sa iyang pamilya ang nakakuha sa award alang sa CBIS category. Kini isip pag-ila sa ilang family values, lig-on nga panagiusa og inspirasyon sa mga kaubang OFWs ang ilang mga pamilya. Lakip usab ang ilang talagsaong kalampusan sa panginabuhian, edukasyon ug partisipasyon sa komunidad. Gihatag ang award ni atong Hulyo 25 sa Cagayan de Oro og gipresentar kini atol sa regular flag raising kagapong adlaw Agosto 11 sa mga empleyado sa kagamanan lokal dinhi sa Iligan. Mopahigayon og DigiWork Expo ang lokal nga kagamanan sa Iligan sa Agosto 12 kun karong adlaw Martes sa St. Michael's Khalid Auditorium. Kini aron na ma-empower ang mga lokal nga talento, innovators o mga leader din sa Iligan. So sa kadlaw nga panagtapok, makikita-kita ang mga digital experts nga magtudlo og mga bagong skills sa mga batanon, negosante, investors o policymakers aron makahimo pa og mas maayo og lig-on nga digital nga mga ekonomiya. Keynote speaker sa Expo nga si Attorney Josel Batapa sige, usa ka inila nga ICT champion, innovation advocate o kanhi nga undersecretary sa Department of Information Communications Technology. Gipahigayon ang Emergency Operations Center Executive Course sa Iligan ning bagwahi lamang. Diin gitudloan ang mga partisipante sa kamahinungdanon sa maong pasilidad panahon sa katalagman. Sa maong executive course, gilauman nga ang mga partisipante nga nakakat-on sa koordinasyon sa mga
buhatan og mga ahensya sa kagamhanan o mga pribadong hugpong. Nasayod daw sab sila sa protokol sa komunikasyon, proseso sa paghimo og desisyon og daghan pang uban. Gitata usab ang papel sa matag usa sa pagdumala sa operasyon nga andam mamahimong leader, lig-on og dinalian nga pagsilbi sa panahon sa emerhensya. Gipasalamatan ni Office of the Civil Defense 10 Regional Director Antonio Sugarol ang LGU Iligan og si Mayor Frederick Xiao sa paghimo niini nga inisyatibo. Usa ka adlaw ang kurso nga giapilan sa managlahing adlaw sa mga opisyales sa barangay og mga kawani sa LGU og national government agencies. O karon sa balita sa kauluhan, gihatagan kon gitahasan sa Department of Education DepEd ang pagpatuman sa School Sports Club sa tanang pampublikong elementarya o high school isip kabahin sa pagpahimsog sa physical nga panglawas sa magtutungha. Sumala pa kang Education Secretary Sani Angara tumong sa maong lakang nga ilang bigit ang kahimsog sa panglawas o academic recovery sa mga estudyante human ang nakalabayng pandemya. Subay sa datos sa DepEd, wala nakabot sa kadaghanang kabataang Pilipino ang rekomendasyon sa World Health Organization nga 60 ka minutong physical activity kada adlaw. Tungod sa kadugayon sa oras sa paglingkod sa klase, epekto sa remote learning niadtong pandemya sa pamagi sa School Sports Club o dungan sa physical education curriculum, makabaton og 2 hangtod 3 ka oras nga sports activity ang mga magtutungha. Himo usab ang mandatory ang arnis sa mga pampublikong tulungan samtang ang ubang pang-sports ang ihatag sa interes sa mga estudyante, pasilidad, tulungan o mga gamit nga anaa na sila niini. Dalon usab ang Unified Sports kung asa dungan nga magdula ang mga batang adunay kabilinggan sa panglawas aron idoso ang panaghigalaay ug maminusan ang bullying. Nagpabilin ang tropa sa Philippine Coast Guard sa katubigan sa bahin sa Baho de Masinloc human ang nahitabong panagbangga sa 2 ka Chinese Coast Guard vessel kagahapon sa buntag. Sa usa ka pulong balitaan gikumpirmar ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela nga luyos sa mga dangerous maneuvers sa mga naasong barko sa China ang nagpabilin og wala nagpadala ang BRP Teresa Magbanwa ug ang BRP Suluan sa naasoy mga aksyon sa China. Sumala pa ni Tariela, dili mo atras ang tropa sa Philippine Coast Guard o gipadayon nini ang pagpangapod-apod o mga tabang sa mga lokal nga mangingisda sama sa pagtunol o fuel subsidy o bisan mga ice aron na magpadayon ang panginabuhi sa mga mangingisda sa bahin sa West Philippine Sea. Gihatagan usab og katinawan ni Tariela nga gawa sa paghatod o ginabang padayon usab nga giatiman sa ilang tropa ang kaluwasan og seguridad sa mga mangingisda sa Baho de Masinloc aron masiguro nga malayo kini sa peligro og presensya sa mga barko sa People's Liberation Army. Premature pa aron na hinganlan ang mga opisyal sa kagamanan nga nalambigit sa maanumalyang flood control project. Kini ang gipadayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagkatubang niini sa mga miyembro sa Malacañang Press Corps. Gisulti sa Presidente nga nagsugod pa sa ilahang investigasyon aron na matumbok ang hinungdan sa mga palpak o ghost flood control project. Sumala pa niya nga mas maayo nga paminaon ang taho sa mga tao mismo. Tungod nini gihangyo niya ang publiko nga magdala og mga video o hulagway sa mga palpak nga proyekto sa ilang mga lugar. Gihangyo usab sa Presidente ang media nga magsusi kalabot sa kontrobersyal nga flood control project pagsiguro nini nga makuha nilang report aron ilahang i-assess o ipailalom sa validation. Labaw na kung adunay political issue, napildi baka sa kontrata o guban pa. Apan kung adunay igo nga ebidensya, gilayon kining pag-aaksyonan, gisiguro sa Presidente nga mamahimong patas ang ipahigayong investigasyon o ang nalambigit nga opisyal ang ipaagi sa due process.
O karon sa balita sa gawa sa nasod, nagpatuman og 15% nga taripa si US President Donald Trump ngadto sa pipila ka mga kanasuran, ilabi na ang mga kaalyadong nasod dinhi. Usa sa mga nasod nga adunay 15% nga taripa mao ang nasod sa Israel nga gikataho kaniadtong niaging mga bulan nga nakasinati og 17% nga taripa apan nadala sa pakigpulong hinungdan sa pagnaog nini og 2%, uban sa mga kanasuran nga gipatungan og 15% nga taripa mao ang mga nasod nga Ecuador, Guyana, Norway, Fiji, Iceland, Ghana ug Lesotho. Gikataho usab nga gikan sa 50% nga taripa nahangyo sa nasod sa Lituso kon Lesotho ang Trump administration nga manaog kini padulong sa 15%. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gidisturbo sa mga kalalakinan sa nasod sa Indonesia ang usa ka house sa church samtang sila naghimo og panagtigom. Ang nasoy mga kalalakinan nataho nga mga armado og gipugos ang mga Kristohanon nga mogawa sa house church bisan mga kabatan-unan nga Kristohanon sa edad nga 8 hangtod 11 anyos wala nakalikay sa pagkasamad tungod sa nasoy nga panghitabo. Giaresto sa kapulisan ang siyam ka mga kalalakinan nga nang disturbo sa naasoyng panagtigom. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon nga gimonitor sa Pag-asa ang sentro sa Bagyong Goryo, anak kini mahimutang sa gilayong 755 kilometros sa sidlakang bahin sa Itbayat, Batanes nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 120 kilometros matag oras, nga dunay pagkuso-kuso nini nga 150 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 25 kilometros matag oras. Apan padayon gyapon makaapektar sa nasod nga Pilipinon ang hanging habagat og localized thunderstorm. Ang Mimaropa, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon o madagumon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa localized thunderstorm o ang hanging habagat. Sukod sa temperatura, dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:25 ug mosahop unya sa alas 6:21 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated. King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitzan sa balitan lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong kaisar kabisaya, nunay bi magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.